Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Nga igsuon aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa kahitasan. Ugaday sa iyang mga tao, dinusayuta. Ginoon, Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagabasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagaling ko sa tuo sa amahan, dawata nga mong pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang dono, Jesucristo. Ubang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Ihatag na nga muyo kami magagahom nga Dios, nga ang imong banay maglakat sa dalan sa kaluwasan, ug sa pagsunod namo sa mga panghimangno ni San Juan nga mag-uuna, makaabot unta kami nga na kaniya nga iyang gisangyaw, nga mao si Kristo among Ginoo, nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo miingon kanako, sa wala pa kupagani ikaw lalanga, ug sa wala pa ikaw mataw, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Unya mitubag ako, Ginoong Dios, dili ako mahibalong musulti, kay batan-on pa ako kaayo. Apan miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batan-on ka pa kaayo. Apan suginli ang katawan, nga ako nagsugo kanimo sa pagsugilon kanila sa tanan, nga gisugo ko kanimo. Ayaw kahadlok kanila,
kay ubanan ug panalipdan ko ikaw. Ako ang Ginoo, may nagdag-ingon niini. Unya gihikap sa Ginoo ang akong habil, ug giingnan niya ako. Ania ang pulong nga buot ko nga imong isulti. Karong adlaw, hatagan ko ikaw gahom sa pagbuot sa mga kanasuran ug sa mga gingharian, sa pag-ibot ug sa pagpukan, sa paglaglag ug paglumpag, sa paglig-on ug pagtindog. Ang pulong sa Ginoo. Namaste. Sukat sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Sukat sa tiyan sa kong inahan, ikaw ang akong kusog. Ani mo, O Ginoo, nagadangop ako. Ayaw gayud itugot, nga kaulawan ako. Sa imong katarong luwas sa ako, ug palingkawas sa ako. Ipaabong ang imong dunggan kanako, ug luwas sa ako. Sukat sa tiyan sa kong inahan, ikaw ang akong kusog. Nagpakahimong akong matuod, nga dalang panan. Usa ka kota, nga manalipod ka nako. Kay ikaw ang akong bato, ug akong kuta. O Diyos ko, luwas sa ako, sa kamot sa dautan. Sukat sa tiyan sa kong inahan, ikaw ang akong kusog. Kay ikaw ang akong kalauman, O Ginoo. Ang akong gisaligan, O Dios, gikan sa akong kabatan-on. Kani mo nagasalig ako, gikan sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Sukat sa tiyan sa kong inahan, ikaw ang akong kusog. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. O Diyos, kitudloan mo ako, sukad sa akong kabatan-on. Ug hangtod karon magasangyaw ako sa imong mga bukat nga katingalahan. Sukat sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog.
Hinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Gigugma ninyo siya, bisan wala kamo makakita kaniya. Ug nagtuo kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya, hangtod karon. Busa, nalipay kamo pag-ayos sa kalipay, nga dili malitok sa pulong. Tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang mga propeta nagsusi og nagpakisayod, may tungod ni ining maong kaluwasan. Og nanagna sila, may tungod ni ining gasa, nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kung anus og sa unsang paagi mo abot kini. Kining panahona, may gitudlo sa Espiritu ni Kristo, nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu, may tungod sa mga pag-antos ni Kristo, og sa himaya nga musunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta, nga ang gisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan, kundili alang kaninyo. Kining mga butanga na dungog ninyo, gikan sa mga magwawali sa maayong balita, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot sabton, bisan gani sa mga anghel. Ang pulong sa Ginoo. Namasis. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausap kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa pareanong laray ni Abias. Isabel ang ngalan sa iyang asawa, nga sakop usab sa usa ka pareanon nga banay. Silang duha nagpuyog dalaygong kinabuhi at ubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayos ratang sugo sa balaod ug sa balaod sa Ginoo. Apan mula sila'y anak, kay dili naman makapanganak si Isabel, ug siya ug si Zacarias tigulang na kaayo. Usa ka adlaw ni ana, nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan pagkapari at ubangan sa Dios diha sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinaagi sa ripa sa pagsunog sa insinso dito sa halaran. Busa, nisulod siya sa templo sa Ginoo, ug samtang nagampo ang panon sa mga tao dito sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. Unya, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel dito sa tuo sa halaran, diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nalibog ug nahadlok siya. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok, Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pag-ampo, ug ang imong asawa nga si Isabel, mo anak og lalaki. Nganli siya og Juan. Inigkatawo niya, magmaya ka, ug malipay ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako at ubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mo inom og bino o isog nga ilimnon. Sukad sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo, ug daghang mga tao sa Israel dad-o niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Pag-una siya sa Ginoo, ug makabaton siyag espiritu ug gahom sama sa nabatunan ni propeta Elias. Himuon niya ang mga amahan ug mga anak nga magkauli. Ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug ang katawhan andamo niya alang sa Ginoo. Ang ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Usa kini ka mahinungdanon nga kasaulugan tungod kay atong mahibalan o angay masabtan usab nga diha sa liturhikanhon nga kalendaryo tulo ra gyud kabuok ang ato ang saulugan og pangilin sa ilang pagkatawo, sa ilang pagkahimugso. Natural karong adlaw ang pagkahimugso ni San Juan nga magbubunyag. Ang ikaduha mao ang natural atong Ginoong Hesus, Christmas. Ug ang ikatulo mao ang mahal nga Birhen Maria, no, the Nativity of the Blessed Virgin Mary. Nganong importante maning kang Juan, ilabi na kang Juan nga pagsaulog, nganong solemnidad man gyud ni, nganong di raman ni pista o pangilin lang nga simple. Tungod kay si San Juan kon atong buot hunaon, kita nga nagbasa sa bag-ong kasulatan, dili makumpleto ang ebanghelyo kung wala ang presensya ni San Juan. Kay ngano man, siya man ang tigpaila sa manunubos. Siya ang tigpaila sa Mesiyas. Muna nga gitawag ni siya og forerunner or precursor, mag-uuna. Kay tungod kaniya, nailhan kon kinsa ang Ginoo. Og diha sa ebanghelyo ni San Juan, nindot kayo ang iyang pagpaila sa Ginoo. Ningon siya, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Muna mag-igsuunan nga, panahon nga magmisa ta, ato gayud mahinumduman si Juan kanunay, sa dili pa ta mo kalawat. Mao na iingon sa pari nga, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mga pulong kana ni Juan sa iyang pagpaila sa Ginoo. Apan, gawas ni ana, aduna pagyoy mahinungdanon nga kahulugan si San Juan sa atong ginabuhi. Ang iyang ngalan, Yohanan, nga ang buti pasabot, ang Ginoo puno sa grasya, puno sa pagkamanggihatagon, puno sa kaayo. Ug mao kini nga diha sa iyang papel sa pagpaila sa atong manunubos, atong makita nga ang matag tawo nga muila, nga mudawat sa Ginoo, mapuno sa grasya. Ug sama sa mahal nga Birhen Maria, nga mauusab ang ato ang tawgon og magmaya ka Maria, puno ka sa grasya. Si Zacarias, giingnan karon sa anghel sa atong ebanghelyo nga, magmaya ka, kay matuman ang imuhang gipangandoy, nga makabaton ka og anak. Apan, tungod kay si Zacarias man ang anaa sa ato ang ebanghelyo karon, konektado gihapon ang papel ni San Juan. Kay ngano man, ang ngalan nga Zacarias na hinumdom ang Ginoo. Ug ang paghinumdom sa Ginoo mao ang iyang paghatag og anak, paghatag og grasya. Ug mausab ka na ang atong kasinatian. Sa matag karon og unya nga aduna kitay mga panginahanglan sa Ginoo, atong itahan ang atong kasing-kasing aron iya kining punon sa grasya, kay siya dili mahikalimot. Siya kanunay nga mahinumdom kanato ug diha sa grasya magmapasalamaton usab unta kita sa kanunay ug hangtod sa kahangturan. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, di kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo mga hatag sa kinabuhi,
Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sumaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, sukad sa unang gutlo sa iyang kinabuhi, si Juan nga magbubunyag gitawag na, aron isangyaw ang pag-abot sa kahayag sa kanasuran, ang paglaom sa kalibutan. Diha sa kalipay ni ining kapistahan, ipadangat nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios diha sa atong pag-ingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, malig-on pinaagi sa Espiritu Santo, sa iyang pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan, ngadto sa kinatumyan sa yuta. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mamahimong mga instrumento sa kamatuoran ug sa hustisya ug magiya sa ilang katawhan diha sa dalan sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga sigurado kitang makadangat ngadto sa atong padulngan, diin dadon kita sa atong pagtuo, ang kaluwasan sa atong mga kalag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kabus ug ang mga nanag-antos, madasig diha sa kahimayaan nga gisaad ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang kordero sa Dios, magwagtang sa mga sala sa mga matuokong mihalina. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Amahan sa panahon ug sa eternidad, iusisa mo ang among mga kasing-kasing ug nahibalo ka sa among mga panginahanglan sa wala pa kami mangayo. Tinabangan ni San Juan nga magbubunyag, diha sa imong kaluoy, dungga ang among mga pag-ampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalad, ang panubino nga agut sa yuta, o ginama sa kamot sa mga taong mahimo silang talanon sa kalagalang kana. Amo daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako og inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Kawatan dahil kinuhin gikan sa imong mga kamot, alang sigday bagmay siyang ngalan, alang usab sa kanang kabuslanan, usa debugyan santos kisimbahan. Tanawa nga mapuangoron o Ginoo ang gasa sa imong katawhan, nagihalad pa hinungod sa piyesta ni San Juan nga magbubunyag, ug ihatag nga makasunod kami pinaagi sa angay nga pag-alagad sa among gihimo nining Eucharistia.
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aw nang ibaya nga do sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidong ug kang Juan nga magbubunyag. Nga maoy nag-uandam sa dalan, sa wala pa moabot ang imong anak. Dipinig mo siya gikan sa ubang mga tawo, o gihupong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagkatao niya, nagdala siya kanamo sa dakong kalipay, ug bisan diha pa siya sa tiyan, miulpot sa kalipay kay duol naman ang kaayo nga kaluwasan. Dipili mo siya gikan sa tanang mga propeta, aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas, nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siyang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang magatag sa bunyag, diha sa mga tubig nga nabalaan, pinaagi sa gibunyagan. Ikaplagan mo si Juan nga tako sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan og labing dako nga pagmatuod sa imong anak, ug busa uban sa mga kagahuman sa langit, amoy kang isang yaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa walay hunong sa imong kahalangdon among isinggit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Sana sa kahitaasan, daigo na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kahitaasan. Santos kay di ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dahawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ihula lang kanini og alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini sa akong handumanan. Ang
Misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Kristo, nakahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug uban kang San Juan nga magbubunyag, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag na kanimo magagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Sa sugo sa atong manunubos, ug inumol diha sa balaang pagtulunan, mangahas kita sa pag-ingon, Amahan namo nga naa sa mga langit, balaan ang imong ngalan, moabot ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among kalapasan. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakalapas kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among manunubos si Jesus ang Kristo. Kay imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Anaw sab kanimo. Kita nato ang timaan sa tong panag-inig sa unay. Shalom, peace, kadait, kalinaw. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Ania ang kordero sa Dios.
Ani siya nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, di ako angay nga mukalawat kanimo, panipamulong lamang, pamaayo ako. Takini sa ako nga mana. Magampo kita. Kanamo nga nabusog sa santos nga pagkalawat, ipakuyo Ginoo ang mga pag-ampo ni San Juan nga magbubunyag, ug maghangyo unta kini nga mapuy-puy ang imong anak nga iyang gisangyaw nga mao ang kordero nga nagpapas sa among kasalanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Manalangin kaninyo ang magagahom nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Tamas Dios.